everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Manawag kung miss anything, uy. Kay ang kamustahon tug naunsa na pa ba siya gikaon kay lockdown ra ba karon? Kung tawagan. The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. The subscriber cannot be reached kun. Tapos please try again later. Dili magyud madato to akong amigo. Uy kay pobre magyud to kaayo napuang na ba ni? Punan ni. I-try ko no later. Nganong day unya di ay? Mudato na day siya. Puang naman ni. The subscriber cannot be reached. Ang ako kunong amigo dili madato. I-try unya. Please try again later. Atag taoran na lang ni uy. Baliko na nakong tawag be kay siya ro ganina ragi patagtaoran na nako. Sunod dato na judron ang akong amigo. Siya ro wa pa to dato naglagi ron. Subayan. The number you have dialed is either nalowbat or giputlan og kuryente kay wala kabayad. Please try again later. The number you have dialed is either nalowbat or giputlan og kuryente kay wala kabayad. Please try again later. Wa daw kabayad sa kuryente? Buang naman ni bayuta. Nga naman kabayad sa kuryente? Una, sa una lang gipagkontak. Giputlan dan sa kuryente kawa kabayad. Nabuang na. At ang gipininta-taoran, manawag yapon ta later. Baliko na natong tawag. Basig, laing na rin. The number you have dialed is either gikawat ang cellphone or nakalimtan sa kilid. Please try again later. The number you have dialed is either gikawat ang cellphone or nakalimtan sa kilid. Nabuang Please naman try again later. Binuang na gyud ni ba? Binuang na gyud ni. Binuang na gyud ni kay ganina niingon nga cannot be reached, dili madato sa akong gipatagtauran. Ang sunod na pod. Niingon na pod nga nalobat kay wa giputlan sa kuryente kay wa kabayad. Ang karon na pod. The number you have dialed is either gikawat or nakalimtan sa kilid. Nabuang naman ito. Tataoran po. Tawagan, nagadyog ka ng kay grabe. Kanina nagadyog ka ng pumuntak miss anything. Ay, niring na. Yes, niring na. Hello, Miss Anything! Naglabot yung ko, nanawag ko, ganina ra ko ni mo buntag. Tawag, unsa na hapon na ron. Ang daghana magong upining salbo ag mga kuan, ngayon nga. Ako nakamadato, taon-taonan pa ko no, sulod na pod. Kabayad sa kuryente, sulod na pod. Nakalimtan yung cellphone or nawa. Miss Anything, nakoy pangutana ba na ako diha? Nabuang naman yung bayutan ni nga wa man kadiri na man kadiha. Nabuang na ka?